Sa atong pagpamalandong niini atong tema nga mao ang becoming or something or rather as magnet of love in our single journey, atong hinungduman nga ang kaning magnet dili lamang kani mo attract, it will also repel. In other words, dili lamang mo kabig ang usa ka magnet, mo repel ko ni siya. Muna itong pamalandungan karon, what are the things that we need to repel kay mausad ni ang challenge sa atong Ginoo usab? No, masama ang batubanan ni sa gugma mo kabig na ako'y mga certain things na kinahanglan ko niyang abugol. No? So, lima lamang kabutang sa kadaghanan. Number one, rash judgments. Sa atong first reading, kinibitaw si propeta na si Samuel, bisa propeta na siya, naglisod gihapon siya or nasayo gihapon siya pagbukong kang David. He was thinking that the David was the least qualified among the brothers and he was hesitant na i-anoint siya na mayroong pare. That's why iingan siya sa Ginoo dili, si David ang akong ipili. So, rash judgments. Avoid ka na ng mahimutang judgmental kaysa kinabuhi, wala rabay, rewind. No? Demand a slow rewind in life. Mauna kung ang atong ibuhat din ni Karol, manaway lang ka sa buhok sa itong atubangan o sa itong tapat, huwag na mong isimba. No? You're already making rash judgments. Number two, extortionate laws. Iiwan din na sa itong gospel that the law, no? That the law or the Sabbath is made for man, not otherwise. Extortionate, meaning to say, magpahimuslanong kanapitawang lihapakainan na naaday kay nabayolate, inigdalakpa na ka, no? Yan walay announcement na gihimo, muna'y extortionate, magpahimuslanong pahimus. Always remember this principle, na ang puntirian yun sa balaod ang kaayuhan sa tanan, sa kadaghanan. Ikatulo, ikaw pa, itawag na itong pessimistic and egoistic attitudes. No? Pessimistic, being so negatively thinking, and egoistic, kaugalingon lamang ang iyon ang una. Now, my dear friends, kanibitong balaod sa tao, sometimes, not really, sometimes, but all the times, kaming balaod sa tao, hindi siya perfecto. That is why it needs to be examined every now and then. Na ay mga specific judgments na kinahanglan na buhaton. Muna, usahay, nilisan makalikayan na sometimes medyo masayok ni siya, medyo inconvenient ni siya. But always remember, kita po nga nagsunod sa balaod, we have to be patient also. No? Dili na to permi i-assert at atong kaugalingon kay lagi, no, kitang tanan, nagtinabanghay romansad sa atong tagsa-tagsa, kakaugalingon para sa kadaghanan, para sa tanan. So, we repel also pessimistic and egoistic attitudes. Kalima, itawag na itong lack faith. Unta mo ngayon suon, kining atong pagtuo nga atong ipalambo, pinaagi sa pag-ampo, pinag-agi sa pagdawat o mga sakramento, dili lang utog ni ining binaryo. Ha? Hopefully, it will help us improve on our prayer and sacramental life. Sa atong pagdawat, sa atong Ginoo sa Eucharistia, sa atong pag-ampo, sa atong pagpangumpisa, dili lang utog ni ining nobina. Diba, matod pa, Santo Niño, maghari ka, no? Sa kawadpon, sa kalisdanan, sa kahabugaway, no? Sa katarungan, every moment in our lives, whether we are suffering or whether we are joyful, the Santo Niño will always reign in our hearts. So, kining lima ka mga butang, hinumdumi lamang ang word na repel. R for rash judgments, A, E for extortionate laws, P and E for pessimistic and egoistic attitudes, and L for lack faith. Sa katapusan mga iksoon ko din ni Kristo, ako musbon, ang magnet, dili lamang na mukabig, dili lamang na muatrak, it will also repel. Kining lima kabutang na atong nakatunan, hopefully, we are striving to repel kini siya. Aron diha sa atong pagpanaw, diha sa atong pag-journey towards God,
mugaan-gaan ang atong mga gipas-an. By repelling these kinds of things, aron sa mga panahon po, natawagon ka sa Senyor Santo Niño, dili sayon o dili di ay lisod ang pag-let go, so that we can always be attracted to the Senyor Santo Niño. Mauna atong iapok kang Lods sa atong pagpadayon ni ining Santos ng Misa o pinaagi sa pangamasa atong mahal nga Birhen. Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor!